ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Pautangan nakmutin amari kwanang. Ay na, Maray, uray anya ter aramidaw. Saan ka apautangan? Italaang manen nga umutang ak. Kano saan mo pa yan nabayadan yung utang mo, iday? Kaano idi nga ibagbagam? Sigon dito'y listaak. Idi pa'y 19... Unay mo daytan, nagbayagan. Katiso mo tinakasurat dito'y listak. Kaya't mo akitaan. Sana. Ipakita ka ano kayat mo. Hay, nakalkal ko pa'y dayto'y listaan. Di mo makita ang nagdaan ng tila nga dayto'y notebook ang nangilistaak. No di na kaya't apautangan. San lang? Manawak man langang. Maray, naggapwap. Di ta tersina ni Marikwanang Maray. Kahit mapanak mo't dita, mapanak umutang. No pautangan na ka? Na, apay kit din asaan, kat no imutang ak idikalman. Pinautangan na ka? Wen, kape, asukar kan tinapay ti inutang ko. Kag ita, Mapanak manin umutang pautangan na ka nga tamanan? Apay kit din asaan ngay. Sigurado ka? Kat no nagteksakan kwa na nga umutang ak, kat wen ko na namad. Mapanak latta ka no ijay tersena na. Apay aya, Maray. Na, apay ngay nga ta, adi nakayat apautangan. Na. Ay kat, saan ka siguro analaing agbayad? Apay sika, nalaing kang agbayad. Ni enteng nga minti agbaybayad. Saan asyak? Gapo ta kapitan, kasta kaday. Adala amin ditan Ala, mapana kun Maray, tanda kasaganan dagiti utangan. Taape asaan nakakayat na pautangan na ya? Amumut dayjay ako Maray. Nagalas to galinan. Si Kapay may tisan na pautangan. Mas daawak nga raw. Papautangan na kanumo ni Maribanang. Nagkunay. Ni Maribanang? Idinto ta si ka, saan na pautangan? Nga ruda, siyak pa'y tikaduan ti maichis-chismis kan kwa na. Isumay. Pasaray inaldaw ka pa mapanmakis. Istorya di ta tersina na. Bigat aldaw malumpay no maminsan. Madin sa day tangar aramidin na king ka. Hagure ka man. Maray, agyaman nak kadagiti impautang mo. Ay nahuun Maray, basta sika. Ay, adamanin makalawas nga abastumi kan ni enteng. Agtext kalata no ada kayat mo nga utangan. Ay katuwan Sika lang ti papautangak Maray. Win nga rod, kuna ni Marito yang asaan mo kano akayat apautangan. Pirmi mo't nga mintitiwod na nga agbayad. Matlagayam saan akasla siyak nga adda para bayad ko. Ay na, naglay nga agbayad ni Kapitan. Wen Maray. Jak pa'y lasing singiran nga magbaybayad din na dagaws. Singiram to nga rod kan kwa na dahito'y inutang ko Ay wen awan parikaw. Ay, kagawad. Bayad ko, iti inutang ni Banang, Ay, Kapitan, kunakon kat nga agbayad ka dagaws. Ay, una, kababay no jak agbayad adagos. Kaya adam pagbayad ka. Agyaman nakiti imbayad mo. Ay, saan mo na baryaan? Keep the chins. Salapi lang, matibaryana. Iso nga ron ako kwamon. Ay katagyaman ak nga rod Kapitan. Mabalin manan nga umay umutang ni Maribanang. Ay, mabalik? Mabalain, Kapitan. Ibaon mon tulatta. Kata ba daw, pumanag na ka man. Ay saan man atila madmadlaw mo kwarag? San kan tumit ngamin na makataltal na? Kito na, tamagmag na gayam. Nagtugaw ka Mabanog ka pumanag na ka. Ay saan nakabiyangan, kunak maday. Anyari tayo gamaw. Ay awan, tila makikita. Uray lamang mo dita malikudam. Makita klatan niya dita. Mumagayam, apa damagan pa ilangay.
Palsit dayta. Ada palsitam. Ay panawan naman kwarag. Ang mga nusika ti palsiitak nay. Ha? Kapay napudot ti ulo kita. Kat adda na palsitam. Awan pa'y, damadamaak pa nga agsisim. Aldawon kat awan pa'y si daon. Di mo nga ron kayat ni Marikwan ang tiyag pautang. Huh? Relax ka lang dita, tuya. Siyak ti makamaw at umiskartay. Babaan ita da ito'y apalsit ko at damayawid ko apangaldawan ta. Ano am day ta palsi ay. Shh, ako limag ka ko na kay. Maray, imbaon ni Inteng nga umay umutang. Ay kat ibagam lata, noan niya ti utangam, ti isaganak adagos. Inlistak kat, Maray. Adda dito'y bulsak. Maray, nimot ka ba dong day ta nakatakder dita? Ay, umay siguro gumatang. Apay, kabadong, anya ti katangam. Ay, awan. Saan ka gumatang, maray? Agistambay kalagayam ditoy. Ah, Maray, ayan jay listaam, kita man. Adoy, Maray. Ah, nay, medyo atidug sige, isaganak amin dagito nga utang, Maray. Urayom labi eh. Ay, agyamanak, Marikuanag. Tuyan! Lukata mo na tuy daw! Tuyan! Na. Ay una yan. Si kamagkayam day ta. Na. Adawit mo amanaw. Apay, nagbayag mo alino ka tantuloy daw ay. Nangalaam day ta amanaw. Agkikyak pay. Mala, inga parjinay. Darasem, taday. Mabisina ka. Ay, bayadak manen tayo inutang ni Banang. Agyaman na, Kapitan. Apay akas tatarupam? Kasanaw, Kapitan. Mapukpukaw mo, di kawitan na tarakan kaw. Kawitan ko nam. Nakitak pa idyag sapa, tapinakan kaw. Ngamsan mo tin anagapo, di dirabi eh. Aging ka itahawan pa'y. Ay, ang mga nung napanagaran. Ang mga no baak mo di kawitan ang manok mo. Kat makaas-asawa. Ah, ay nga ta, Kapitan. Win, iswa di ka madanagan. Agawid tulat ta. Ay, kwaraw. Apayang kail. Maditiag parparik na kanyak Aw. Anya day tangag parparik na kan ka. Kasla nagsubli dagiti agtatakaw iti manok Ha? Apayan ako nam day tangkal. Kit no mapukpukaw ti kawitan ang manok ni kagawad ko nang. Anya nga rin ti kahit mo nga ramidin mi atanod mawang kail. Ay kaagridam kayo Kanayon kami mit nga agridridam. Dublyan yo ti panagridam yo. Ang mga no adalang iti aglawlaw. Kahit agsipsipot day tang agtatakaw iti takawon na manok. Anya tikit kitayam di tanan na tuyang. Day taman bunga ti papaya dito igit ti kalsada. Kahit mo ti mangalay ti bunga na. Wun ko maangam jak mat magaw at. Kaya't mo tayalaan ka. Ay wun man ko araw. Igaw atan nakman laangan. Mano ti kaya't mo ngalaan. Nuray may salaang. Isagpaw kula ijay si daun mi amanaw. Uy, imbag man tamanok ti sidain niyaw. Dayjay mo tinatiliw ni tatam abadong. Isong anusan min ati adda. Ay, makasangsangit akon, Kapitan. Ay, apay kagawan. Mapukpukaw malanjay upa, tarakan kaw. Idi kawitan. Ita upamay. Ay, napartneran nga road, Kapitan. Duan, ti mapukpukaw. Ay, ang mga no na pa nagpaaram Eh, ti kunamkit day, tinakaw dan. Tamot ti pampanunutag. Ti saludsod. Asino ti nagtaka? Napukaw mo't kanuman jay upa ni Marikwanang, kwarog. Wan ka no nga raw dantay. No, pay ajay pay manok ni Marikwanang ti kanayo na mapukaw. Day tay tati burburo tiyan tay.
Agalibtak kayo nga rod atanod, tapno matilew di agtatakaw iti manok. Unantay, talaga nga agalibtak kami. Kwano, makit kita, makit kita. Wow! Ay na, chicks, lungher ko naman. Ay, saan anji magmag na chicks? Isumunti makit kita kang gail. Di man, nakatakter iti sirok ti puon ti mangga ti kahit ko asawan. Lakay mo't dahi tayo bagbagaman nakatakdar. Mabigbig mo, no asinaw. Napaikit din nasan, ni tata ba dong data? Ket no kanayo na naka-istambay dita ni tata ba daw? Nang runa no kastoy nga aldaw. Mela, si putam. Day chicks ti kayat ko asiputan ng gail. Sana ni tata ba daw? Kita ni pari ba daw? Sus, Andan samat palsiitan na. isungarod asiputam. Awanin day chicks along hair. Nakalabas ha. Bay ampay laang ti chicks. Lumabas tumanan. Si putam kit di pari ba daw? Ha? Asus, oy! Ang gail. Pinalsiitan ni tata ba dong di magmag na manaw? Naglaing anang palsiit. Natamahan na adago sao. Asus, mapanan piduton. Day. Yawid nan. Saus. Day tamanayin ti sidain da kininana tuyang. Nagkulbo ita na ito yung manok to yan. Ay, jak nga rod makinay. Di mo sa amin niya nga. Anya katasanan, kano nagmalmalam a pinagburburag ka. Ay, nagkulbot mo ito na pirme. Katawunan sa mo ni Maricuanang dahito na palsiita ka manok na. Ah, manok naman ang dahito pinalsitam. Wine, di na mga mingkaya tagpautang ka na ta. Di pinalsiita ka, ti manok na. Apay pinayaban nak dito barangay hall paray. Damagang pala, kit nakabasol ka manan. Anya man ang tibasol ko paray. Siyak mula siya kung ti kanayon na pagpabasulan. Apay saan abasol ti panang palsiit mo iti manok ni Maricuanang? Ay, saan ka nagpabasol akas na paray? Awan, tinararamid ko akas ta. Awan pa managnagmaw. Ay, nakita da ka. Ha? Ta sino ko mati nakakita paray? Isangom man kanyak dahil ta nakakita. Kasangsangumon. Sikat ti nakakita? Dua kami kan ni Kwaraw. Ay, kwa paray. Iso asaan kan nga aglibak. Ay, ipabalon kan sakit din. Ay, saan mo ta paray? Anya ka mo tayo. Saan da kaila pinautangan? Pinalsiita mo, ti manok ni Kagawan. Iraman mo pala ang ginauday. Kat permimot ang nakakulkulbait paray. Naa. No sana nga agkamalay. Baka manok na jay. Ay, uray dua kayo pa'y nga umay dito tersinak. Saan kayo apautangan? Saan kami nga imahay tapno umutang, maray? Huwag maray. Umay kami tumawat, iti dispensar. Ay, saan kayo ang mapakawan? Ha? Agasam di talo ang manok ang nagsasaron no ang pinalsiitam, kaba daw. Ay, sukatan may maray. Naamiris min, maray. Ano saan na kami akayat apautangan? Saan arumbang adagiti manok mo ti alaan may? Di kagda nagmaray. Sukatan may, tay talo ang manok mo. Rumbang laang, tano saan? Agkikita tayo iji barangay hall, kat agmulta kayaw. Ni Kapitan Enteng! Angay, ikanak man iti kwartam. Naa, anan mo? Pagload ko tapno makatiksa ka diyar ar makabalasang ijay ilay. Awang kwartak. Imposible nga awan. Kita man ti walit mau. Ay, saan ang mamati? Ipakitam di wallet mo, kapitan. Tapno mamate ni Kwarog. Ipakitak man lagan. Mamati kan. Naa. Una yun day tawalit mo, kapitan. Idin sapay laang 19 kupong-kupong day tawalit. Isumit. Naa. Kaslandag paspas may. Nay, ni kabadong day agpaspasway. Ay wan, nakatugaw mo ti jay sirok ti bayabas. Ay, mapanak man iti ayan na. Wen, bareng ada maited na kwartaken ka. Patsim nga da kwarta na dayta. Kano istoryada nga ado kano ti kwartana. Pangalaan ako ma. Tinagpada kami mit mamirmiraot. Siya ka di ti paspasuitam tata ba daw? Uncle mo kumati ayabak. Ang sikamot tan, ti masidag. Ay, kunak no siya ka ti ay ayabam. Sige,
Tainak ibaga kini Uncle nga iso ti ka sa pulam. Mang tedak kay iti kwarta. Manunga tati kayat ni Uncle Mau. Ha? Mangtad ka iti kwarta? Ay, katuwa na. Kita am dati walit ka. Wow! Nagadua kwarta ti kargana. Ay, saan kun nga yaban ni Uncle? Siya kun ti kami ti kwarta. Ni Uncle Mau, tayo ti kumparay. Sanain, ado ti kwarta ni Uncle Kao. Ay, ado aya. Wine, kat nung napumpuno ti walit na. Ay, adamo walit na ya. Nagimot nga raw. Dumaw dawat ak iti paglud Kao. Angam di nakinikan. Isuasak langan ti kam tataba daw. Agload ka. Wine, tinik kanak ni tataba dong iti kwarta. Ni na ka, iti kwarta. Un kagawad. No kasta, pudno jes istoryaan da nga do ti kwarta na. Uy, talaga nga daw. Isu amay at agayim ita ni tataba daw. Tado ti kwarta na. Inteng, ing kasumakdo iti pagluto. Bumanaon ka ka nabambano ka kanaggapo di barangay hall. Kat, asino kumati sa baling nga ibaon ko. Ay, ni Kwaro ka. Ada di salas anak katugaw. Itay pa lang nga ibabaon ko. Ang di na kayat timapan. Ay, pay ka na. Kano isuti ka na yun ang maibabaon. Ag silsilpon mat. Mabit lang. Tasak man ti mangibaon. Madit ti sanok. Mga latya muna. Ay, Kwarog! Ay na. Agsasarunod agit agsangpot atiks Kao. Kagsak daw. Ay, kakaiso na nga do ti katiks Kao. Tado ti lud Kao. Na, Ibaon nakit din ang papansumak daw. kunak na awan lod mo. Inikanak ni tataba dong iti kwarta kang kay. Ha? Nagadupay at hinted na. Iso nga agumak itan nga agtiks. Ay, ka pa'y sumak daw. Ay, saan na ka maibaw ni tangkay? Da. Agtiks lang ti aramiday. Day talamanen mapanagpasikat tingkar aramiden si kabadaon. Anya ko matidakis na ngay. Kahit adamit ipasikat ka. Nakababae na mapan kaagpasipasikat dita. Ay, sa anak pa'y nga rod anap nga nagpasikat. Masapol, apasikata, nagparinteng. Na, uray ni Kapitan, kayat mo apasikatan. Ay, katuwa na. Taapay apasikatam. Tapno umapal kanya ka. Kaya't ko kahit no umapapal kanya, dahi ta kumparay. Kita ni pare ba doon? Anda manan ni Jarwar ako namlan asinaw. Ay, pakasikuram aya. Nakatakder laeng mo ijay. Marurudak nga ron, takas lagpas pasikat. Na, di mo nga minkit-kitaan Saan madlangan? Inaklangan na ijay barangay hall. Agpaitulod kan ijay tricycle ni Kwarog. Tapno saan kan tumanen nga agriri anabanog ka. Ay, saan na may baon ni Kwarog? Yayla agtitiks ti aramidenan. Win nga rod. Kasano daytan? Ini kan tumot nga min ni pare badong iti kwarta apaglod na. Si Madutan ah. Ala, ing kangarudan, tanay, aldawon. Una niya. Siya pa'y magmag na. Ay, magnaklat ta. Diyak pampansinin ti pa nagsagawi si uday ito'y lastog akong parik. Parinteng! Paray! Di naksi nga enta mapanak iji barangay hall. Adalang mo damagag king ka, paray. Ay, awan ti panawon ko sungbatan ti saludsud mo. Kaya't mo ti kwarta, paray. Diya, anya, kwarta? Wine, kansan lang, ti sungbat iti dayta, paray. Ay, ikatwan No, kaya't mo ti kwarta. Eh. Mala, masidig ka dito. Iyawat ko king ka. Ado ti kayat ko kwarta paray. Natima ko namita, paray. Agayam ta ka day. Ikatno, hindi pa nga agayam ta. Malaksid ta agayam ta. Agkumpari ta pa yan. Sumat. Dahita kwarta nga intad ko king ka, paray. Saan mo nabayadan? Ay, kayat ko kumaabayadan kay. Ay, saanan, paray. Apay pailayan nga. Intad ko nga ruday. Kung nadaan na lastog ka kanaw, taadok kwarta. Saan mo't gayam pare? Ibagbaga lang nagiti umapal, paray. Pare, aganad ka. Agad na, tapay, paray. Kunam nga ado dagiti umapal. Saan ka unay analastog? Ado ti holdapper dita. Sana ka mabuting ka nagita nga holdapper, pare. Ha? Apay nga? Kitanda ka mo amang isalakan kanyak.
Alangan mo tabaybay anak, kagkumpari ta, paray. Kwarog, ayan ni Uncle Mau. Anday di likod ti balay yawan tay. Anya ti aramiden na ijay. Ang dabilbilangan na antay. Na, anya dahi taabil-bilangan na, tamasapol amapan di talikod. Kwartan sa antay. Ah, kayat nan sa nga isekreto kanyak dahi ta akwarta na. Payman. Inteng. Kuno gayang nagbilbilang ka iti kwarta. Medyo nakigtutak. Na, Umay kan, inting di ka agbati. na, ay, nangalami tinay tanagado akwartam. Ay, hindi pa rin ba dong? Ay, mangtid ka mat Ay, bilagak pa ay. Disturbukan tumit. Nayawan ako na magbilang. Na. Tulungan kan amang bilang. Saan? Ang mga nukupitan. Na, Itulot ka ni Jay Ili Uncle. Basta ikan nakiti kwarta. Ay, dumawat ka mat ka ni paribadong Dakpay nga rod nakita. saan nasakti pagdawatam? Alam na, aglugan ka antay tulot ka ni Jay Ili. Basta ikan nakpay iti kwarta. Ikanak iti hundreds. Hundreds? Pagaram ko lang iti balasang akursonada. At data dito'y ilay ba daw? Way, namaw. Saan ka unay analas to? Idulin mo day tapitakam. Bilang bilang dita Kaya kwartam. kung nga ron tabilangay. Makita da ka nga ron dagiti hold upper. Ayan na, dagita nga hold-upper. Agpakita naman kanya. Na, tabirukam kiidiidan. Wala tajak pa nga ron nakakita iti hold-upper. Gabday toy. Isos, dayton di birbirukam nga hold upper ba daw? Apay, hold-upper ka. Itad mo kami na kwartam. Wano, patayin ka. Ay, akuray ka mo ta. Ay, Alam ka amin na, di awanan pamasahe, Mike. Kung namla na sino ka nagsasawa, di mo magkayang itad amin na kwartam, ha? Ha? Ay, Tama daw! Nanatuyang! May kayo aglugan ay! ay, akuray ka kwaraw, tanda hold-upper. Apay ang masapol ngay pagkam. Maya ka na ho! Andiyan ay tatao. Daytan ti kumparik ang mga isalakan kanya. kaslatim mayab ni Kapitan. Andiyan klase ay tatao. Iso daytan ti kumparik ang kapitan. Hold-upper. Tapnamaw. Makamukan iti daytan, hold-upper paray. Ay, sus! Nakamamak! Nagyaman nagparay tayo salakan, nakitiima dahi dyan nga hold-upper. Ay na, perme, tibutang naking ka paray. Ay, di bilib na bilib kan kanyak paray. Ay, permi paray. Natulad na talaga ni Uncle Kao. Kasanaw, no saan da kayo nakita? Di awanan ti kwarta, tataba daw. Ay, katuon wala talaga na. Hagasan banta ko na di hold-upper, kititid ko amin na kwarta. Di pa'y magmagna kami, kanina na matuyang nga gaway. May salang ti balakad ko paray. Anya dahi ta paray. Di ka ngamin aglasto-lasto. Kita am tinapasamak itay. Day tati ko naken ko na Kapitan. Agasem man nga main, tauray la biruken na di hold upper. Di masidagla ka nga ruken ko na. No, ado ti kwartam paray. Ato talaga paray. Ay, agpasimple ka ang arun. Ha? May mayat no itid mula kanya ka. Kiniraman nakmatan nga ikan tataba daw. Yeah. Naawatam, jay imbaga ni Kapitan ken ka. Way, naglaka nga awatan. Naawata ka. Ibagbagak lang ken ka. Takas lasaan mo met ang naawatan. Tanay, rumwar ka manen. Mapana lang agpaangin ni Tarwar. Mapan ka manen agpalastaw. Sanay. Asit gan na kanto manen ti hold upper. Ay, saan ko nakabutang ti hold-upper, tuyang. Kasi lang magayam ti lang ti hold-upper. Ay, dumawat ka manan iti kwarta. Paglod ko lang matanggal. Ay, dumawat ka kani paribadong. Manuti ka sa pulam ko, araw. Ha? Ay, no kasta. Ikanak iti kwartak. Ay, mangtad ka nga rodo na. Pagpapadaem aparay. Ikanak mat. Ay, saan man langay? Nagbabawi ako. Ay. Apay nga tataba daw. Ibangkok tulangan, dahito kwarta. Tapno saan nyo adawatan? Ay, kunak ngamin ken ka, saan mo nga ipalpalastog ti kwartam. Saan nga rodain, paray? Awanan, tikak kada kayaw. Tapno Sayang. awan ti lugay.
Sayang. Jak kayat na pag-aapaan nyo dahil ta kwarta. Dalawag tinangagyaw. Awanan ti dumawat ka ni Pari Badong. Ay, pare, siyak ngay. Pa hindi nakikan ka agkumpare ta. Ay, maruwam ka butin, pare. Ha? Hostag yun na minsan. Ibang ko na lang harudin. Nagkulit ka. Ni Kapitan Enteng. Pare Banag, ada ka din ni Pare Inteng. Awan, ada na panan na, Pari Badong. Ijay barangay hall manay, maray. Saan? Nagsibog itimula na adanggo. Mabalin ka di amapan mo pala ngayaban. Ta umay ditoy, maray. Anya? Ay, paglakid din ta nagtubo na gito'y adanggo. Enteng. Apay nga imay ka. Sinurot kan Ada ngamin ijay balay ni Pari Badong. Apay ka no? Jak ambo. Ang kuna namit amapan kakano iti ayan na. Yan nga tahti bagana. Ay jak ammo Importante siguro. Taapay apapaayaban na ka. Ala, umuna ka. Sumaruno ako. Masaya tayo may ka, pare. Anyat ibagang paray. Kas makita mo't, pare. Aday kam ko nga lang. Adang agpaisigam mo. Nagudwa mo tin. Uminom ta, pare. Awan ka duwag nga uminom mo tiyara. Ay, unak noon yan ti ibagam. Day talagayam. Pangasim kumabot ka, pare. Danggayan na, uray italay. Ala. Buto ta, tumagayak. Hmm. Itangad ko ba si tita? Kurang pa dahil ta, pare. Agtugaw ka pa yung amin, Ay. Jak pa'y nalpaster aramidak at trabaho. Nagadungal do, pare. Malay, busa mo dahil ta napatay. Na. Ay, nakatulog ang magayam dito yan, maray. Ay wen, no kayat mo. Iturog mo pa lang dita sofa, Pari Badong. Ay, saanan, maray. Ni parinting ay, maray. Apa nga awan mo tayo? Napandain tuloy ti araramidan na. Ay, tulo ko aparintingan. Tapinanawan na kiday. Ala, iturog mo ba'y tasakan to agawid no makariing ka, Pari Badong. Ay, maray. Kwarta man dita. Nga ay apay ti kwarta aya. Inagumatang iti arak, maray. Tanay, naibusin na ito arak ngayon inumumay. Anya? Gimatang kamanan iti arak. Ay, awan bibiyang mau. Tasaan ko madaw-dawatin kayong ka, tigagatang ka. Imutang ka, kasta? Awan bibiyang mau, kunak maday. Na, saan ka lang arudan nga ikan iti kwarta? Ang iremedium latta. Trip ko nga raw, tuminom. Day tala ti pagalistuam. Mabaybay ang payan dagiti mulam iti bangkag. Ay, makaring-ring ka mo launa yung tuyang. Ay, rumwara malagay. Na, Enteng, inibus mo kano amin nga arak ni Pari Badong. Iso adi mawat kanyak iti igatang na kano iti arak nga inuman na. Anya, kano basit lati intagay ko. Anya? Iso pinanawak ta amok tada iti utak ni Pari Badong. Ay, di mawat kid din iti kwartakan ka. Tapnula igatang na iti arak. Na, ay, kasanon ngay jay kwartak. Ay, singirim ton Ay, adakit kastan. Ay, sana mabalin. manuti dinawat ni Badungken ka, maribanang. Dua gasot apisaws, marituyang. Anya, Ay bayada maun. Kasapulak itati kwartak. ay makapasurun day di abadong. Malawunan maray bayadak. Ngaminton maminsan, di munton ik-ikan no dumawat. Sige, maudi day jayan apanangted ko iti kwarta. Nasaya at maray. Amangan no adamot utang ni Badong dito'y tersina marikwanang. Awan, Maray. Masurunak tamapan meten dumawdawat kini maribanang iti kwarta. Ay kat ikam ngamin iti kwarta na. Day tatisan amabalain. Ngamain, igatang na amin iti arak.
Tapno amo maray. No adda maigaban na akwarta, ibusin na amin nga igatang iti arak. Maibos na nga tamat, no igatang na amin di kwarta na iti arak. Ay kat mga yaba, iti kadwa na nga aginaw. At damat ikam yung abot iti arak, tatabadaw. Wait, nagapuwak nga ron dita balay. Ay, kadwan na mga uminam ko arag. Ay, sapain nakagpasada ko ma. May amaw na ita pasada dita. Kadwan na kiday nga aginap. Basit mo tanti karga day tayo mo abutay. Ay, kat gumatang kamutin na, nung maibos day tayo. Alaman lang ngayon, pagustuhan kayo, tatabadaw. Ayaw! Gumatak man iti dua buti nga arak, kagawad kwa nang. Awan nga rodlakok nga arak. Amo mo't ama iparit, dayta. Amok ngaglaklako kayaw. Isu alakwanda kaon. Anya, Sana balay. Saan mimot nga inuman dito isturmaw? Yahawid ko mati di balay kaw. awan nga road. Sa anak nga glaklako iti arak, period. Anyamat time. Kunaknuad na. Sige. Mapahanak nga ro di ilay. At ginatang mo nga arak, warap. Taa siyempre. Mabalin ayamat nga awan. Ay, uminom ta nga ro din ah. Sige. Rugihan ta nga ro din tatabadaw. Uwin gayam, at ka di tarakin mo di ta manaw. Napay ti manaw. Ay, kat pulutan ta, nagkapoy ka. Sige. Project ti may sa manok ka, tatabadaw. Day, taman ko araw. Agpan nagtaitan nga uminaw. Kit numabartag ta. Aw. Kanya teramidin tatabadaw. Ay, kat iturog tamutin na. Ha? Inton makaring ta. Ituloy taman ng tuminaw. Anya? Sinakumot nga abuno dagita, maray. Wan, kapitan, urayag ti tricycle ni Kwaraw, tailugan ko kuma. Da, apay awan di pare badong? Awan nga raw, iso asya ako na ti agabuno ka dagiti mulamay. Anja. Ay, apay saan pa nagawit? Kat nun napan ije balay di na minsan kat nabarbartak. Pudno ang nagaway, ang rimwar manen adakaws, kat saan ang nagaw-away, kapitan. Aya, Kasjay ni Badong, no inruginan tinaginaw, may sa alawas ti palabsin na, santos humardang. itaman pa nga awan ni Kwaraw. Agpasada kumamit. Urayak ta itulod na kuma. Mapanak kumamit ije papanak. Nagpaili di kalman. Tama pan ka no gumatang iti arak. Arak! Ay, Panagkunak, adda bisita na iti balay na. aya. Payman. Indakman kita ije balay na. Nasaysaya at paya, kapitan. Tapno umamwam no adda ijay wano awan. Ay, damot dito ni Kwarog ang nakaturog. Ay, naggalasan tila nga na ang nakaturog. Ay, shh! Kwarog! Sa pagkaiwara mo tinaginumanda iti arak. Adda pa'y ulukan sa katimanaw ang nagkaiwara. Hoy! Ay, agreeing ka! Taaldawan! Ay, hoy! Ay, da kayo matgaya mang kalintang. Isumatla di ka mauray. Adda ka dito nga barbartak. Ay, angkay. Naggurugit pa iti unag ti balay mo. Ay, Ay na po. Ay, nagbakwar kayo pa'y. Sus na isbuam sabot ti pantalon mo ga po iti bartek mo. kaduwak ni tata batungan na ginamangkag. Ha? Ang mawan mo't dito ni pare ba daw? Nagpakada kanyak. Amapan ka no iti may sapas ka. Iti kabangi mga barangay. Anya. Kunak man no napan ka iti papanam, inte. Ay, saanin ata nataktakak. Anya, Nagtengak mo't ni Kwarog ijay balay na. Kastaw na iti bartek na. Naginumda ka ni pare ba daw? Aging gaadinan ka ba ilang tibagina? Sakpay ka tinagdalos iti unag tibalay na ta nagrugit. ay una yan. Piman akwarog, taawan mga sikasuken ko na. Masuro na ka ni pare ba daw? Bartekan na ni Kwarog. Kalpasan na.
panawan na latan. Siyak pa hindi kakaasya ng asikaso. Ay, ano inteng? Anya nga rod. Ay, may parit lang aro doon ti agla ko iti arak. Gumatang daa, ije ilay. Nakitam ni Badong ka, marikwanang. Ay awan mo't nakitkita ka ni Kabadaw. Na, 5 nga aldawon tinapalabas. Di pa'y nagaw-awid ije balay ti salbag alaklakayan. Kano ko na mamakalawas ti panagin inom na iti arak sa sumardang. Ah, 2 nga aldaw pa'y ati palabsam. ay ti sinalbag alaklakayan. Maumuma ka talagan, Maray. Ay, Into lang na siguro na ati panagin inom na iti arak. ay na po, tagbalbaliw kumamot tang ti asawa. Nanatuyang! Nanatuyang! Napay kwaraw. Ni kano tatabadaw. Binugbog dagiti agtutubaw. Anya, sa dinaw. Sa dino pa'y kuma. No di ije na pananaapas ka ni ije kabangibang a barangay. Gong ko na. Nagkuna nga may. Pangasiyaw na natuyang. Asawa yu dayjay. Ingkay kitaan kuma. Ay, malaman lang mabalin ka day nga itulod na kwaraw. Way nanatuyang. Ay, just kiki, di dagiti yung agtutuba. Basol mo Apay ngamin amasuron ka. Kun manggulo ka, nusanda ka nga igatangan iti arak. Awan respeto da iti kaskanyak. Idinto talakaya ka. Ay na, sa bali, tandag iti agtutubo ba dong? Awan ka babain da. Ay sumardeng ka man. Sikatiawan babain na. Tauray nalpasan ti pasken. Adda ka pa'y lang ngamin nga agin inom. Kun agpulpulutan. Anya. Kawan, mala, agawitan. Natuya, ipanak kumamit na di ospital. Anya? Apay, di ka masyang kanyak. Wala lang nagbukol ti moving ka. Para day talang mapankay di ospital. Ha? Urayam, umpes tumo lang day ta. Anya, ay just kikamit. Kaya mo mataya ka. Ay, no kailalaan ti biyag mo. Saan ka mapan agrikos-rikos di tangag barbarta. Ay, Agasam ta makalawa sa panagin inom ma. Nayunak tupay tabukol mau. anya. Agdarumak, iti napasama kanyak paray. Na, agdarong ka. Kinusi kamat kano ti imo na dimanog. Ay, uray pa'y. Idi na ibos ti arak ken pulutan. Ipilit mo kano agumatang da. Ay, saan napunod ay ta paray? Ay, di mo man ipilit. Tado ti nakakita. Ha? Mangipabain ka. Napan ka lang nakipangan. Ora di na ka inaw-awis. Naggulo ka pa. Paray. Ay, agbalbaliw kan. Maditi kas taga-aramin mo. Sige paray. Saan ako nga agdaram no kastamo lang. Una. Ken pangasim. Ta isardeng mo. Di pa nagbarbartek mo. Ay, huwin paray. Isungarod adyak kayat nga aglako ni kagawan iti arak. Gaputa makitak. Kitawan pa ng kontrol yaw nga umin-inaw. Ay, ipapilit yun pa iti kayat yun. Ay, di kagdanag paray. Manipod ita. Liklika ka unti uminom. Una. Nang runa, kat di mo amaw ti ag-control. Ay, agkasam na ita. 1 week ti pa nag-shot mo. Malaksid No, kayat mo ti maunat. Ay, saan mo ta paray? Talaga din ton maulay. Ta iba may sakaw, ti agtrabaho iti bangkag may paray. Very good, kasta?